few moments later. Nag-deliver sa tubig. Tubig pa all. So, ani sa ikan sa Crystal Drop. O yan, Crystal Drop water refilling station. Kontak ka na. Just contact Sir Pants. Yes. Konsumo ra ni namo nga tubig. Sabi ko so gamit manginom og tubig. Crystal Drop. Ten plus 1. Tag 20. 10 plus 1. Money. Precious at Crystal Drop. Delivery. Kung gusto magpa-deliver, kontakan na sila. By the way guys, nadagpahimo dali nga sa kwarto. Diin mo na itong gamon kunuhay nga music room as well as or with office kunuhay sa atong gamay nga negosyo. So tulunan ni sila kadto nagtrabaho din ni guys. Insa dapat na pa din natong guys. Dan naman na ilang agis sa tulok adlaw. Ayun na, dan ang dapita guys. Mo na siya tabay ni sila sa una. Gigamaan naman to. Ipagamaan na to katlog. Utilize kaya mo dako gamay ang to. Gigama nga kwarto-kwarto. Sa ano si Jana ato ni si Jang ipa kamang kwarto again para doon na tayo mahimong video or doon na tayo tungkol sa mga pag-vlog. So niada ay mga guinea pig mga cute nga mga guinea pig. Inja naghanan na siya na nakat kanil sa mga itoy na isa natulog kabuk na anak na siya sa daring na inahan og amahan dari kani uyab ni sila nagkasal na sila. Sila ang maoy parents daning mga kuan nakat na naghan marag duha na motuig na siguro pud ni namo ta dani or duha ka tuig na ba. Insa dali ra sila managko guys pero ang ilang gidagko ngadto ra pod kani murag di man siguro tanes December nang anak or duha na ba na kabuan ila din pagkaon kaning feeds. Insa pwede ra pod ni sila pakanon mga sagbot-sagbot.
Many hours later. Ug karon guys, ang ipakita ni ninja ni Hong Naong kay kanang Naong jag naog timos. Tungod kay nakakita man kog usa ka produkto nga kanang produktohan Jilin sa tuning produkto ha nakita ni sa Facebook sa TikTok pa siguro to na amaze mo ko kaya nod sa naong mangkawas og buling sa mong naong guys wala nga to pug isuwal ni order pug ko ni click pug ko dadto kay ano ka ni abot man kantidad ni sa 200 kapin man siguro to ni or 300 kapin 300 kapin apple shipping kaya order ta sa Shopee na itong gisuway mga pang ikaupat na siguro ay katulo na siguro na ho butang-butang kas ako no sa gabi tanawan nito anig huhap-huhap na naglugod-lugod na manggawas lagi ng kaan tanawa naghinay-hinay nagpanggawas ang buling guys oh my god grabe buling na kadot tong naong oy mura kita hindi siya og wash face wash sa nganda na kita ninyo sa grabe chon og naong shoes kana kung pati kon karong puti na imong naong mura na nagkunot sa kaldero imong naong di ba nang gawas ako nang gawas ang hugaw nang gawas ang buling kung pating nudtod yan mo na lagi pag effective bawal lang magkahapon eh hindi ba pug ko kapodon na ni kanugasan kay lahir mo ko pug ko kay madyo pas bago pa sa kanugasan kay kapoy naman pang kuan pang nod mura naman guling sunog ni hong naong kay kana laging lakaw sa may protection sa kuan atong naong diretso ra halda. Guys, mag-shout atong i-shout out unang-una daghang salamat Felisa Taghap okay daghang salamat Ma'am Felisa Taghap next guys ang atong i-shout out daghang salamat Ate Labihay Luuya okay daghang salamat Ate for always pagpilig sa atong mga vlog then up next is Lilith Ulaybar okay uy pareho taga-apelyido pero ang apelyido is B Piling Tanag Lahi Ulaybar ko Ulaybar apelyido is Ulaybar okay dahil salamat Lilith Ulaybar agaw and next is salamat Dwight Nokalan salamat Maninoy okay thank you so much on next is thank you so much Salome Ramelo Vlog okay thank you so much Ate Salome Ramelo Vlog and then again Labihay Luuya Ate Labihay Luuya thank you so much Jublar 2 channel Jublar TV thank you so much Ate Joby Labapi daghang salamat daghang salamat sa Ila Bill okay thank you so much Ma'am Ila Bill ang atong ito sa Sevilla thank you so much Ate Flora Ritz okay mo na sila mga nagtuon si
Ate Labehay Luya o si Ate Flora Rich. Okay, si Ate Flora Rich na ano sila sa UK. Okay, Ate Labehay Luya nasa sa New York. Okay, Ma'am Elabel is nasa to Bahamas. Nasa to ba sa Cantat. Thank you so much, Team Joke. From Sevilla with love. Salamat, Team Joke. And of course, thank you so much, Ma'am Igna Caniete. Walang puas din sa pagdanaw sa atong mga vlog. Ma'am Igna Caniete. Ma'am Velma Micabalo. Okay, thank you so much, Ma'am Velma Micabalo. Ma'am Clara Climaco. Ay, yes, shout out, Ma'am Clara Climaco. Ma'am Mi Amor Bernadette. Okay, thank you so much. Ma'am, ito mga avid followers from Flora ni Bulana. Okay, nga mga suki ni Flora ni Bulana. Na po yung follow na. Thank you so much. Bolets TV. Okay, dagang salamat, Bolets TV. Ma'am Catherine Coray. Thank you so much, Ma'am Catherine Coray. And then si Johanny Coriba. Okay, ang taga Mahayahay Elizabeth po. Mahayahay Poblacion Elizabeth. Maraming salamat. Anak ng money. And of course, thank you so much, Agnes Ranlili Duyog. Panganaan na ron sa Qatar, no? Thank you so much for always watching TV's TV. Okay. Thank you so much. Okay, so mo na atong mga atong pang shout out from previous nga comments. Kaning pang shout out from previous comments. From now on, mag-start na taog kanang shout out sa atong mga ning comment sa mga ning comment sa atong mga previous video. So harap tong last pa to ka video na nag-start sa atong shout out ron para na-recall na to para nag-shout out na to nagbalik. Okay? So, mapon guys, sa next video, another shout out na punto sa atong previous na kami nga video. Let mo comment sa atong i-shout out. So, thank you so much guys. Ngayon naman talaga salamat and bye-bye.